Kanus-a man nakakat-on si Daniel sa pagsalig sa Ginoo? Wala siya makakat-on diha sa mga langob sa mga leon, apan nakat-on siya diha sa iyahang pagampo sa Ginoo. Ang iyang pagtuo wala malig-on diha sa mga gubat, apan nalig-on diha sa iyahang kanunay nga pagluhod sa Ginoo. Si Daniel kanunay nga nangita sa kasing-kasing sa Ginoo, katulo sa isa ka adlaw, adlaw-adlaw, ug sa tanang panahon, wala jud siya hunong nga nangita sa kasing-kasing sa Ginoo. Ngano man nga kita dili man mapinadayunon sa atong pagpakigrelasyon diha sa Ginoo? Si Daniel mapinadayunon diha sa mga pag-ampo, apan kita dili gayud mapinadayunon ug dili gayud kalahutay diha sa mga pag-ampo. Pagkadili mapinadayunon, dili makapahimo kanato nga lahi ngadto sa uban, apan ang atong pagka mapinadayunon diha sa pag-ampo mo'y makapahimo kanato nga lahi ngadto sa uban.